tuasa nga ato sa ngisgot ta gamay ha kay kanang na ang unya namang gyud sa sunod semana. Ha? Unya namang gyud sa sunod semana mga sukin tigpaminaw sa June 18 ipahigayon ang kaning ni ang pre-trial conference sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Unya matod pa ni Senador Win Gatchalian ang acting Senate President kuno, yung lantang kuno kay og sila pa pangutan-on lagi nimo sa si Gatchalian, sila maoy og subingon si Soto, si Lacson, sila maoy legitimate. Ari sa Gas Cayetano do na sila basis. Pero ang duna gyoy insakto mga suking digpaminaw nga basihan si Cayetano gyud moy adunay basihan go kinsay kanang ng Senate President ya Senado. Ang si Cayetano lang karon dili kay makalabok tungod kay dili man siyang gipaluyuhan sa Malacañang. Ang gipaluyuhan mga sukindig paminos Malacañang mao man si Gatchalian. Mo na nga si Gatchalian natural nagsalig siya nga bahala ni. Pero mo na nga dunay mga lalisunon diha nga mga punto mga sukindig paminaw nga kinahanglan nga nakinahanglag husay kasumang Nestor. Kay pananglitan magsugod na sa Hulyo ang trial proper trial, no? Magsugod na sa Hulyo onya kana ra bang Senate President maunay mo lingkod isip presiding si Senador Win Gatchalian nga posible nga ilaha nga ibutang isip presiding judge mao si Senador Chis Escudero. Tingali kasamang Nestor, doon ni kana bang gibargain ba? Gawas nga gibargain nga, sige, dili na namo ipadayon imong kaso ha. Dire, basta mo tabo ka namo dire. Unya, muna nga, kanang naang si Senador Chis Escudero, abogado man na siya. Abogado Senador Chis, pero muna nga ito ni bantayan, o kaning iyahang pananglitan o gibutang si Senador Chis Escudero. Unsa may mahitabo, anak, nga ang naa mga sukindig paminaw sa tuang balaod, ang Senate President mao may mulingkod isip presiding judge sa impeachment trial. Sa tanang mga impeachable officials gawas lamang sa presidente. Kaya sa presidente mao man ang Chief Justice. So dili man Senate President si Senador Chis Escudero makalingkod ba siya isip kanang na ang presiding officer. Kay Senador Win Gatchalian pwede siya diha pero dili man gud siya abogado. Onya kaning ni ang mga sukindig paminaw kinahanglan man gyud nga dili lang ingon nga doon na kay gamay nga background sa law kundi nga kanang yung kalabi na kanang naa nga mas maayo gani nga kanang abogado naka-practice gyud gasamang Nestor. Kanang yung abogado nga kanang anad nga taak dito sa korte. Naganabang inunta gatubo sa debate. Gatubo sa lantogi mga sukindig paminaw sa katarungan. Kaya na may uban na to mga abogado nga kanang naang nihunong na og practice, dugay na sa wala na sa practice o niya tuan na sa mga private companies. Tuan na sa mga private sa naa sa gobyerno baka So pero si Senador Win Gatchalian dili gyud siya appropriate oy nga siya mo imong precise kay di man siya abogado. Mas mayo ihatag na nila ni Senador Kiko Pangilinan or ni Senador Chis Escudero. Karon ang ilahang nga murag dol-dool nga ilahang kanang naang nga mugag precise Senador Chis Escudero kuno nyo saon man aron. So pananglitan og makakuha silag 13. Og makakuha silag 13 delikado sad mga sukindig paminaw kon mag-eleksyon magyud na silag utro. Pag-eleksyon nilag utro, pwede pod nga si Senador Chis Escudero may ilahang inominate isip presiding judge or kanang Senate President rather. Kay kon pananglitan og si Senador Win Gatchalian ra ang Senate President sa to pa mosukuhay sa balaod. Gawas lang kon ilang iamendar, ilahang i-amend mga sukindig paminaw ang kanang naang balaod nga ang Senate President may mulingkod isip presiding judge.
kung ilahan ang giamen arong makalingkod si Senador Chis Escudero, aw mayo. Pero mo na nga kato biyang impeachment nga katong si Senador Chis Escudero ang Senate President pa, daghan biya ang nidaig ni Senador Chis ato, labi na ang kadtong mga dumadapig sa mga Duterte. Daghan ang nidaig kay kana bang gawas nga matod pa nila na dili-dili kuno. Ituyo kuno og dili. Daghan nga mga DDS atong nalipay. Daghan sang mga anti-Duterte ang naglagot ato. Kay ngano kuno nga si Chis Escudero, ngano nga wala dayon gipatuman ang Fort Worth. Naman to ilalisanan sa Fort Worth, kasamang nisto. Ang katong Fort Worth ba? Panahon to ni Senador Chis Escudero. Karon, atuan ning tan-awon kay pananglitan. Acting Senate President man si, when makakuha sila kusa, sumatrisi sila, sakto nga kurom, basin og si Senador Chis Escudero, mo'y ilang kuhaon nga Senate President. Kay mo magkuno ilang nga gusto nga mao mo preside kay abogado lagi. So pananglitang Senador Chis Escudero, onya dili sila makakurom, onya malitan Senador Chis Escudero, ilahang butuhan diha, pwede ba ka na? Ang kaning ni ang mga majority, mga sukindig paminaw maoy mo pili. Kay matod pa niyan, ingon man nga kadang na ang ilang giplanuhan karon Senador Chis Escudero. So Senador Chis Escudero og maoy ilahang pilion nga maoy mo preside. So ilahan ang kinahanglan mo kuha silag 13 para nga ma-legitimize ang ilahang pagka elect og Senate President. Unya og pananglitan og dili og si Senador Win Gatchalian ra maoy mag-Senate President, so unsa man nila i-amend nila ang rules. I-amend nila para nga makalingkod si kanang naa nga Senador Chis Escudero. Kay abogado man siya. Pananglitan nagduha-duha ang uban nga pananglitan og mingon si Soto kay Soto ra mag-Chis mo ni naglalis tong una. Ritag mingon si Soto nga ayay duda kon sis da basig mo dapig sa nida. Ano man, kay ni adtong unang impeachment, gidudahan si Senador Chis Escudero nga nilaban ni Vice President Sara Duterte. Mo na'y pagtuo sa mga anti-Duterte. Sa mga DDS at atong panahon na nalipay, kay na-delay, hangtod gani decide ang Supreme Court nga walay jurisdiction ang Senado to try the impeachment of Vice President Sara Duterte. So mo na nga kay wala ni agi sa saktong proseso mo nang gitudluan sa Supreme Court ang House unsaon pagpahigayon ang impeachment. So mo na nga pagkaron noon nausab man ang hangin. Si Senador Chis Escudero na kuan man napadpad man sa hangin, napadpad man sa laing grupo. Pananglitag sa mo decide siya mo mo preside rather basin og lahi na pud ang stand. Nga naman, naaman siya sa lain nga, naanaman siya sa laing grupo po. So muna nga, pero kaning sa mga pananglitan, kaning ni ang sa mga nilang grupo ni Tito Sotog ni Lacson, o ganahan mo nga murag dili mo magduda nga, kanang inyuhang say tawagan na inyuhang dikta-diktahan, or kana bang mura og pareho sa inyong intensyon nga ikonbikto gyud si Vice President Sara Duterte or kanang naang pabor gyud ba sa administrasyon or anti-Duterte gyud kanis Kiko Pangilinan. Si Senador Chis Escudero dili pa nimo na mabasa. Kay sa unang impeachment lagi nakadaig ang mga DDS anak niya. Ngano man tungod sa kabalo naman mo aton to ang panahon na. O nya grupo man ni sila dire sa apika sa gyon. Ya karon wa ta kay balo ani kay kanang paglupad ni Senador Chis diha sa paingon diha sa grupo nila ni Gatchalian. Nilupad la na siya tungod kay basig giingnan siyang heart ba nga sige og magpapreso gyud gadi biya ko mo duaw nimo ha. Og miingon ba? Di biya ko mo duaw ni magmapreso kahaon niya. Ikaw, Senador Chis niya, iasawa gud ka sa mang Nestor. Amoy pagkahamis papos kigol.
Adi ka nang masayangan ka. So kaning ni ang daghan nagduda nga kaning pagbali ni Senador Escudero bugti ni siyang kaso aron dili padayon ang yang kaso mga sukin digpaminaw. Ha? Ha, tanawa murag nahilom itong kaso si Sino. Pero kani karon ha, atong paminawon si Senador Escudero. Kadto bitawng di gipulihan man to sa dayon, kuan man to sa gipulihan man to sa ni Tito Soto. Ha? Tito Soto ang nipuli niya. Unya pag gipulihan na siya, nihatag siya sa iyahang privilege speech. Nga matod pa niya ang yang gibutyag yod nga kaning ni ang tanan nga kagubot karon. Ang utok ani mga sukin digpaminaw si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Iya man ang gibutyag. Ha? Iya man ang gibutyag nga matod pa niya kung kakampi mo. Ha? Kuha na itong ba dong Martin. Pananglitan kakampi mo si Martin Romualdez. Sumunod kayo sa script niya. Ay, labas man na sa panumduman. O inumdum ka na kasamang distor. Pero karon muraman og asa naman ang gisulti ni Senador Escudero nga murag nadala man sa balud sa kapalaran. Unsa man? Beka na. Ato akong paminawon to Senador Escudero kasama nga names ha. Nato si kanana ang Senador Escudero be. Atong tanaw Senador Escudero hakay. Kadton to ang kadto bitaw nga panahon, kadton to ang akong gisend kasama ang Gerald. Kanang naang si Senador Escudero og imuhang paminawon ba? Paminawon nimo ang iyahang istorya atom kaana gyud ka nga kuan gyud siya. Kanang wa gyud say lipod-lipod mga sukin dig paminaw nga nisulti ba. Wa say kulok-hadlok ato nga kanata mo barog yun is sis. Pero karon tanaw nga gikasuhan na siya murag hadlok man pud ay mapriso. Tanawa ha. Atong paminawon kasama ni Nestor karon ha Senador Chis kay kun kahinumdum mo puti isuga gini iyahag yung gimension si kanhi Speaker Martin Romualdez. Iyang gimension nga kung tao mo kung kakampi ka ni Martin Romualdez musunod ka unsa iyang gusto. Puti isuga oy. Pero karon tan-aw na tong hangin muna di ay nga kanang naang at tana paminaw na to karon taon ha. Kanang taon kay grabe isugan niya gid atong panahon na pero karon nakupos man ha. Balik ta makasama diri sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the ato ang balikan kaning ato ang gisgutan usab kay kanang naang unsa man gyud si kuan kay kani si Senador Escudero karon kay balota naglisod sad gyud siya og asa siya ba. Unsa iyang gipili unsa sa wala pa niya nga desisyon yang mutabok sa diri speakers. Medyo wa sa ni katulog pila ka gabi kasamang Nestor. Wa sa ni katulog yun. Sige lang nagpanguya bintawag sige panghaplas nga. Ano man kay si Senador Escudero apil ra ba siya sa mga re-electionist. Sa to pa magpapili siya utro ini ka 2028 nga eleksyon. Pila man ni sila kabok senador nga magpapili mga sukin tigpaminaw sa 2028. Muna nga kanang naang ila po nang gibana-bana karon nga asa man taan ni atong pilion masuko ang administrasyon or masuko ang mga tao. Pero kung masuko ang administrasyon, mga priso ta. Pero kung musuko ang mga tao, basta, dili ta ibutar, pero doon na tayo kwarta, amingon ng mga tao nga, kanang maayo man ikan tao, no? Kinsa may re-electionist nila? Una, kanay Senador Alan Peter Cayetano, magpapili ni Utro 2028. Ikaduha, kanay si G.V. Ejercito,
magpapili ni 2028. Mo ni timan-an ni mo kasamang luwi. Naglider-lider bakas kalamba. O niya, ikatulo nga magpapili sa 2028 si Senador Chis Escudero. So magpapili sa utro by 2028 nga presidential o local elections. Dayong si Senador Jinggoy Estrada. Senador Jinggoy, ingon mga tao akan ang uban mingon nga kana at least mahatagag hustisya ang flood control. Ang uban sa dili mo tuo, mingon uban politika ra na, tugod das politika gipapresos Jinggoy. Unya sunod kinsa may lain nga magpapili sa 2028, Senador Loren Legarda. Kana sila. Dayong si Raffy Tulfo. Kani Raffy Tulfo papili ni. Papili ni depende na ni sa mga tao og ilaban ni boltarag otro or dili. Kinsa pa may laing magpapili? Senador Mark Villar. Mao ni magpapili sa 2028 og si Senador Ruben Padilla. Straight to the Kani sila. Muna nga karon ilan ning konos mga senador nga pananglitag dili ta mo sanong sa Malacañang ug di ta mo luhod sa Malacañang. Priso gyud ta. Pero kung muluhod ta sa Malacañang, adi gyud nato mabiyaan atong asawa, Sumuna nga abogado na sunang kanang iya asawa. Tanawa kasama kasamang Nestor. Bukalat ng matang kasama Nestor kitang heart. Tanawa mauni ang asawa ni Senador Chis Escudero. Mo ni di ay. Mo ni nga muraga usa ni nga nawilihan niya di ay. Amo ni usa na wilihan niya di ay kay tanawa pastilan. Jesus ko tanawa. Amo ni ang usa na wilihan niya tingali nga Oy, sana mo nang ipakita ni mo rong gipalabian na mo. Nakita Senador Chis Escudero anak nasamot gid hinundi na magpa-preso. Tanawa tanawa ni iyang asawa. Una, maayog lawas, gwapa, kasamang Nestor. Dili ka ma, kanang naang mawili, anak. Di ka mawili, anak, nga. Uy, takahibalo nga naarbay ubang mga senador nga mo pakyag mga babae. So, usa na iyang gikawilihan tingali. Kay daghan man ang bisan ako di ko dili ko makatuo ba nga kanang naang ni bali dito Senador Chis Escudero kay kadto lagi ang privilege speech sa pagkanaog niya isip Senate President. Mga tuhapit go tungas oras niya nga privilege speech. Nga iyang giatake si kaniyang Speaker Martin Romualdez atol sa privilege speech. Kanilang portion sa iyang speech atong paminawon sagod. Atong paminawon kasamang names kaning iyang nga portion sa katuntuan kwan atong paminawon be. Nagdahom ta ba nga kani. Tanaw katuning nga kwan pa siya, wala pa siya mobalhin ani. Wa pa siya mobalhin. Be ko no. Alamano ni Senador Joel Villanueva wa pa siya mobalhin ani. Martin Romualdez. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Kung kayo ay kakampi ni Martin Romualdez, pues, sumunod kayo sa gusto nila. Una, maniwala kayo sa mga sinasabi ng testigo niya na nagtuturo lamang sa mga senador. Pangalawa, ibuhos niyo ang galit niyo sa Senado at ng mga senador at palayo kay Martin at sa mga congressman. Pangatlo, pagdudahan at sirain niyo si Sergeant Gutesa na bukod tanging hindi nakinabang at walang bahid at hiningi anumang kapalit sa pagsabi ng katotohanan. Pangapat, huwag niyong payagang mabanggit man lang ang pangalan ni Martin Romualdez. Panglima,
huwag niyong payagang ipatawag si Martin Romualdez sa anumang investigasyon. Pang-anim, huwag niyong payagang imbestigahan si Martin Romualdez at mga kasamahan niya saan mang lugar. Hindi ako kakampi ni Martin Romualdez. Kaya lalabanan ko siya at lahat ng panglilinlang niya. Punitin natin ang script ni Martin Romualdez. At higit sa lahat, huwag magpadala, huwag sabayan, huwag maniwala sa sarswela na nilalako ni Martin Romualdez. Tanawa ha? Ha? Tiaw mo na kasamang nisto. Sumala pa niya nga dili siya mo sunod sa script ni kanhi Speaker Martin Romualdez og dili sila kakampi. Matod pa niya nga og kakampi ka ni kanhi Speaker Martin Romualdez, mas pilion nimo nga dili sa ipatawag diha sa Senado. Unsa gibuhat ni Lacson, gipatawag wa? Gipatawag wa? Wa. Wa gyud gipatawag, hadlok si Lacson. Unya karon nigapon si Chis Escudero sa grupo nilang Lacson. Kasamang Nestor? Tanawa. Pero mo ni nga unya sa Blue Ribbon Committee. Nga si Lacson mga sukindig paminaw ang nipuli na wa man gyud mapatawag. Wa gyud mapatawag. Unya ang tumbok ni Senador Chis Escudero nga kaning grupo nga mga senador karon nga gipanguluhan ni Gatchalian, ilang Tito Soto, ni Lacson, mauni mga senador nga matod pagkakampi ni kanhi Speaker Martin Romualdez. Unya nga nun tuwa man sa dito ron. Pero wala ta ka kuan hawa ta ma dili sa nato kuanan si Senador Chis Escudero kay una yang asawa Coca-Cola body pa. Onya mawilig yung ka kasamang Nestor kay Coca-Cola body pagod, nawa, ispuko mo na, pero ari na ang ato ang dili lang sa nato hukman yun nga ingon nga giliog yun nato paghukom si Senador Chis Escudero. Ato lang sang obserbaran aris impeachment ni Vice President Sara Duterte og unsa gyoy iyahang kanang baruganan. Pero mo na nga mingon pa mga tao, di naman di may gusto anang balingbing, unsa gyud iyang baruganan kay doon na may uban nga nagpasanib ra diri sa puwersa mga sukindig paminaw sa presidente, kani mga senador presidente mo tapo ka para dili ka makasuhan. Pero inighapa dulong ng eleksyon, bali na sagka. Ingon ana man ng batasas politiko, mo bali na sagka, mo ikid na lang, mo ikid na po ka diri speakers habig. So mo nang ato ning tan-awon og unsa may ang impeachment mga sukindig paminaw, kani mga senador nga naa diri sa side ni Presidente Marcos, kay balota dili tanan ana, dili tanan muuyon nga ikumbikto gyud si Vice President Sara Duterte. Ang ilaha lang nahadlok lang sila kay base og di na sila kadulog sa ilang asawa. Lisod be ako no kaayo kasamang Nestor og panahon sa kadlawon labi na tinguwan ron tingtugnaw wa kay tanday-tandayan. Tanawa yung mga punto ha. Atong kanon, ato ang usbon pagpaminaw, be ato ang tagsa-tagsaon mga sugindig paminaw pag paminaw kani mga punto ni Senador Chis Escudero. Bese kono be. Tanawa ha. Atong paminaw ning iha kay grabe ni iyang kuan kani iyang pamahayag ba. Unya paghuman aning iyang speech wa na. Daghan na kay nagpusot-pusot nga kaso niya. Kinumdum aning nga speech niya kadto maning pagkanaog niya. Isip Senate President niya gipulihan sa ni Senador Tito Soto. Mao ni nga time. Be ko na to kunong paminahon be. Okay. Martin Romualdez. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Tanawa, kadiyot sa, tanawa ha.
Oh, iyag yung ginganlan. Martin Romualdez, wa na gud sa moingon nga House Speaker Martin Romualdez. Wa na. Unya, siya kuno mo hinungdan. Sunan ka nga, kuan pa kayo? Siya pa'y hinungdan mga suking digpaminaw si kaniyo Speaker Martin Romualdez mao'y hinungdan matod pa nga nagkawatak-watak og niuyog mga suking digpaminaw song katilingban. Siya mo'y hinungdan kung ano nga nagkatibulaag takaron. Matod pa ni Senador si Escudero. Ato ang patitiwasog paminaw, ha? Sige. Kung kayo ay kakampi ni Martin Romualdez, pues sumunod kayo sa gusto nila. Una, maniwala kayo sa mga sinasabi ng testigo niya na nagtuturo lamang sa mga senador. Pangalawa, ibuhos niyo ang galit niyo sa Senado at ng mga senador at palayo kay Martin at sa mga congressman. Kadiyot sa. O, tanawa, ha? Pananglitag kakampi kuno kanya kasamang Nestor, mutuo kas mga testigo batok sa mga senador. Sa to ba nakaibalo mismo si Senador Jesus Escudero nga dunay gigamit para nga mo testigo batok sa mga senador, bisan og wala gihimo sa mga senador basta dunay lay testigo. Kay balo siya ana sa to pa dili sa ngay mahadlok. Kun limpyo pod ang iyang konsensya. Tanawa, ha? So kaning iyang speech di ay kaning iyang gisulti. Unsa man ni wa ni kamatuoran. Kay matud pa niya dili man kuno siya kakampi. Basig moingon po si Escudero kasamang Benzi sa una ra to. Dili may kakampi sa una, pero karon kakampi na. Tanawa, ha? Sunang ka na nga iyahang istorya? Nga mo tuo ta, palitag kakampi ka, tuo mo sa mga testimonya, batok sa mga senador. Ang mga senador may gipanggukod, ani. Ang mga congressman, mga sukin, digpaminaw, hasta Lacson, ingon si Lacson, doon na kunoy sa isinta isiti ka mga kontraktor, nga mga congressman, mga sukin, digpaminaw, wa mangyod pa. Kamo nakabantay, manggumoron, nga dunay mga congressman nga gipangkasuhan gawa si Saldico nga gigukod tungod sa flood control. Ngano man? Tungod kay namirma sa impeachment. Ikaduha, kung mo pirma kuno ka sa impeachment, matod pa si Amy Marcos, doon na kunoy ayuda pod gipakapinag ayuda. Unya absueltos ka kanang naa nga dili ang kaso ba dili uting kayon ang kaso. So katong mga namirma posibleng nakadawat og malita. Ang wala ni pirma nga mga congressman mo ilimpyo konsensya nga naman. Kay balo man sila nga bisag wa sila mo pirma, walay magukod ang administrasyon nga bisan gamay nga korupsyon sa ilahang distrito. Straight to the point. Pila ra man kabuk diri Sugbo. Diri sa Sugbo tulo lang man ka mga congressman. Ang wala ni pirma sa impeachment. Si kanang Congresswoman Cutie Dilmar, ang Congresswoman Karen Garcia, asawa ni PG Garcia, og si San Simura. Wa ni pirma. Ang uban nga mga congressman nga ni pirma. Kana igo rata nga ta, igo rata ng utana. Igo rata ng utana ba kay daghan ba diri Sugbo nga mga nangamatay tungod sa flood control. Unya bilyon-bilyon nga kwarta na. Ni samot og kalisod ang atuang nasod hasta ang katawhan nagdangoy-ngoy mga sugin digpaminaw sa kabugat sa mga palitonon, pero atong mga politiko nagpadayon sa pag-ut-ut mga sugin digpaminaw pundos katawhan. Straight to the point. Pundos gobyerno. Tanawa, betong ikuan ato ang tiosog paminaw Senador Jesus Escudero. Kani ha? Kono kasama ni sa atong ikuan. Pangatlo, pagdudahan at sirain niyo si Sergeant Gutesa na bukod tanging hindi nakinabang at walang bahid
at hiningi anumang kapalit sa pagsabi ng katotohanan. Pangapat, huwag niyong payagang mabanggit man lang ang pangalan ni Martin Romualdez. Panglima, huwag niyong payagang ipatawag si Martin Romualdez sa anumang investigasyon. Tanawa ka diyan sa, tanawa ha. Huwag niyong ipatawag, pananglitag kakampi ka. Ha? Pananglitan o kakampi ka ni kaniyang Speaker Martin Romualdez, di nyo ka musugot nga ipatawag siya. Mao na nahitabo ni Soto. Pagka-insulton dako ane niya si Soto diya naminaw. Ha? Si Soto naminaw Soto. Si Soto si Lacson. Senate President man to si Soto sad. Okay ra sana Soto Lacson. Ha? Mga naniguang na mo da Senado o niya makadungog mo ning istoryaha. Pagkabaga gyud naong ug wa mo mauwak.